Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog ang piyesta ni San Juan Maria Vianney, pari. Siya maoy among patron nga mga pari, labi na gyud sa mga diocesan priests. Kunya ang iyang kinabuhi nag-highlight sa tinuod nga kinabuhi sa usa ka pari, anaa ang kinabuhi sa kakabos, sa pagka-maampuon, pagka-mahigugmaon o pagsakripisyo alang sa kaluwasan o conversion sa mga makasasala. Uban kaniya atong iampo nga unta ang kalibutan maghigugmaay, magpasayloay, labi na gining mga nasod karon nga naay tensyon sa panaggubat og labi na gyud dinhis atong nasod. Iampo sad nato ang atong mga mahigugmaon og nagsakripisyo alang sa pagtabang nato, ang atong mga benefactors and donors nga hatagan usab sila sa kabalaan sa kinabuhi o kalipay matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako kuyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahom ug maluluy-on nga Dios, gihimo mo si San Juan Maria Vianney nga katingalahan diha sa parianong kakugi ug kamatinumanon sa kaluwasan sa mga tao. Itugot nga pinaagi sa iyang panig-ingnan ug pangama, makadani kami sa mga kaigsuunan diha sa gugma alang kang Kristo ug uban kanila makadangat kami sa himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan og ako ang ilang Ginoo. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Inig abot ni adtong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini.
Dili na kinahanglan nga tudloan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan makaila naman kanako gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Diyos. Ug usa ka makununayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhaagikan kanako ang imong balaang espiritu. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyunong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong dalan, ug ang mga makasasala mamalikan nimo. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Diyos, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon, O Diyos, dili nimo tamayon. Linisa ang akong kasing-kasing, O Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an, sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag,
Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, Jeremias, basahon ni Jeremias, chapter 31 to 34, timan-ini ninyo, kay giingon sa Ginoo dinhi, dili na ko mosunod ni adtong unang kasabutan, ako na tong wagtangon, ilisa na niya og bag-ong kasabutan. Ang unang kasabutan gidawat ni Moises didto sa bukid sa Sinai ug gisuwat sa kamot sa Ginoo diha sa duha ka bato. Nya mo na to ilang sigihag dala-dala. Nya kay na disekret man to, kay ilam tong gisupak-supak ang Ginoo, hangtod nangabihag sila, nangabungkag na to ilang templo ana. Ni saad ang Ginoo nga inigtukod nako pagbalik sa Jerusalem or sa Israel. Duna na ko'y bag-ong kasabutan. Akong isuwat sa ilang hunahuna o kasing-kasing. So ang tanang tao karon gisuwat nas Ginoo ang hunahuna o kasing-kasing ang iyang kasabutan. Nahibaw ba mo ana nga naaro sa inyong hunahuna o kasing-kasing gisuwat sa Ginoo ang iyang balaod? Wa mo kibaw? O na. Dili na kinahanglan nga tudluan pa sila. Kay gikan sa labing gamhanan o labing timawa naa ang kasabutan sa Ginoo. Muna di na kinahanglang mo eskwela pa ta aron kahibaw tas balaod sa Ginoo. Mao ni atong gitawag og moral spiritual life. Ang tao na anagid anang gitawag og inherent goodness. Nya diin man agasugod na sa pag-abot ni Kristo sa kalibutan. Pagsud gyud sa Ginoo sa kalibutan nga iyan ang gisulob ang kinaiya sa usa ka tawo, ang lawas sa usa ka tawo, matag tawo
naa nagyoy basic knowledge and longing for God. Nga mangandoy na kita Ginoo ba? Mangandoy na taog presensyas Ginoo. Muna matag tao mangandoy kita kalinaw. Kalinaw, kalipay, kahusay, kalambuan sa kinabuhi, ato na ning mga longings. Pero diri sa atong ebanghelyo, nakita nato nga bisan ang tao gisudlan na gyud sa Ginoo sama ni Pedro. Si Pedro matud pa ni Kristo, kining imong kahibalo bahin nako, wa ni gihatag ni bisan kinsa, gidritso ni gihatag sa amahan. Pasabot gisuwat sa hunahuna og sa kasing-kasing. Mao dayto gitagaan ding ni Hesus si Pedro og authority. Siya mo'y unang tao nga si Maria gid mo'y una og si Jose, no? Pero sa iyang mga disipulo, si Pedro mo'y iyang gitudlo nga mahimong simbolik sa simbahan sa kalibutan nga ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Isip siya usa ka magtotoo. Nakaron ni kuan dayon, nisulti dayon si Hesus unsay dangatan niya. Unsa may iyang dangatan? Ingon siya, moadto ko sa Jerusalem, ila kong paantuson, ila kong patyon. Apan sa ikatulong adlaw mabanhaw ra ko. Mao na niyang iyang gisulti. Unsa may nahitabo ni Pedro? Si Pedro na nawili kaayo ni Hesus, iyang giguroy si Hesus palayo sa mga tao, ingon dayon siya, Ginoo, dili unta na mahitabo nimo. Unsa may gisulti ni Hesus? Niliso si Hesus ni Pedro og niingon, pahawa Satanas. Ang imong hunahuna, hunahuna sa tao, dili sa Dios. Babag ka sa akong dalan. So kining atong hunahuna, isip tao, o ang atong pagbati isip tao, wa kuhaas Ginoo. Iyang gibutang ang iyang balaod sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, pero naasad ang atong tawhanon nga hunahuna og pagbati. Unsa may atong tawhanon nga hunahuna og pagbati, dili ta gustong pagantos, dili ta gusto nga mamatay. No? Lingian na imong tupad. Hinahay may imo antos o kalipay. Pangutan na. Wala na. Napay na nag-uniform day yung sa kanang ilang imo nga maom na ilang naong. So, ang mga choir man din nato, ang kuan man din ang St. Vincent, no? Youth choir. Inyo rong kuan? Birthday? O lagi, birthday, si choir ba? Anniversary? Nya. Ang sama ng iyong hunahuna, tawhanon o Diyos nun? Ito ba gano'n? Oras ang tinuod. Pag-ingon ni Kristo, pahawa Satanas. Pag-ingon ni Kristo, sa ato pa, gipasabot ni Kristo, sulod sa diay nato, ni asad ang yawa. Nya kinsa man ang yawa nga ni asulod nato, ang atong tawhanon nga hunahuna og pagbati. Kanabitang moingon ka, sabta ko ninyo, unsaon, mao ingon ani mangyud ko. Kanabita atong mga rason nga moingon ta, di mahimo tao ragod ta. Ana, mao nay Satanas. Unsa man? Ika na be. Usbagling imong tupad. Ingnaon sa man ka, Diyos nun o Satanas? Tanawa karon. Tanawa ha? Ang pangandoy ni Putin o ni Zelensky, kalinaw. Kalinaw. Muna ilang pangandoy. Pero ang ilang gigamit, huna-huna nga tawhanon o pagbati nga tawhanon. Unsa may kalinaw para ni President Putin sa Russia, nga ang Ukraine, alayo niya. Di magsupak-supak. Unsa man say kalinaw nga gihuna-huna ni Zelensky o ang iyang gibati, nga tagaan sa sila og independence, sovereignty sa Russia, dili sila sakupon. Nakaron,
Huna-huna man na nga tawhanon. Unsa may resulta? Naggubat. Gahapon kabati na sa kog report nga ang Taiwan dool na ra ba kay nas ato ug ang mainland China mura nag conflict na sad sila. Sugod na gani og encroach ang military exercises sa China ngadto padong sa Taiwan. Nya unsa may gipangandoy sa Taiwan? Kalinaw. Kanang Taiwan, akong gitanaw-tanaw sa mapa nato sa kalibutan, tipunon ang Samar o Leyte na islands, mumaura, kadako. Niya ang China, perting dako. Pero isog kay sila, mura magkanabang mupaak yun ba? Mura sa og Ukraine o kaning Russia, mupaak yun. Niya, unsay ilang gipangandoy, kalinaw. Pero ang gigamit, huna-huna nga tawhanon. Mauna, sa yawa man na. Niya ang yawa, kuha man na, mulipat ba na nato. Niya, unsa maroy na hitabo, kining tawhanong huna-huna, gihimong negosyo sa kalibutan. Kanang gubat, usa na sa dagko kay negosyo sa kalibutan. Munang di ginamahunong, it is business. Ngano gutawng maghimog mga armas ang mga datong nasod, lain-lain lag style. Ngano man, business. Kining atong sakit, usa ni sa dako kay negosyo sa kalibutan, kining sakit sa tao. Ninyo mo kung tutukan. Lagi. Dako kay ning negosyo. Tanawa lang gunagod. Pila na nakabuk mga hospitals, mga pharmacies, gipangtukod. Dagko kay nga kompanya. Multi-billionaire na sila nga mga global nga mga business. Kining kahadlok sa tao. Dako sa ni ginegosyo sa ning maayo. Kining kahadlok ba? Muna ang terorista, ang terror. Porti ginang kusuga. Kanang hadlokon ka ba? Dali magkikita mahadlok. 3 days darkness, palit di kandila, hurot di kandila. O di ba negosyo? Ingon dayon, ala, digay ka magtap-tap la, patay ka sa COVID, tap-tap alkohol, hurot alkohol, hurot alkohol, tanan. Lisura pangitaos alkohol. Hadlokon ta ba? Terror. Mao na. Morning niya gubat terror gyapon na kaning atong sakit hadlokon gyapon kag diga ni kamo inom aning tambala digay kamo agi aning klasihas proseso patay gyud ka. Si Kristo iya ning gibuntog ang tanan. Giunsan niya pagbuntog? Magantos ko ug magpakamatay kay sa ikatulo ka adlaw mobangon ra ko. Wa na. Sakit? Okay. Gubat? No need. Nga nung musukol pa man ko, nga gusto man ko magpakamatay. Og mauni ang basic good. Sa tinud-anay, ang tinuod yun nga kaayo sa tao, kadang una, andam mo antos. Ang tao nga maayo, andam yun mo antos. Si Saint John Mary Vianney, purting antos niya. Sa seminaryo, hangtod pagkapari niya. Murag 40 kapin siya katuig nga pari. Grabe ang pag-antos. Pero di gyud siya mahadlok mag-antos. Unay una, antos. Lingi anay mong tupad be. Ikatulong higayon. Yung nahigugma kang mo antos para nako. Sige na. Kay usahay ra ba di kita ka maong muantos para sa atong isig ka tao. Kung ang Russia muantos pa para sa kaayuhan sa Ukraine, ang Ukraine sad muantos para sa kaayuhan sa Russia, linaw kaayo. Kung ang China mainland muantos alang sa kaayuhan sa Taiwan, ang Taiwan muantos sa kaayuhan para sa mainland China, mag-inantusay ta, malinawon kaayo. Tanawa karon daghan sang niantos para mopalit og slat nato.
Nya kita sad antos sa tadinig ampo tinarong para nila. Di malinawon kay ta, wa mag-away. Gahapon atong halin 494 na. 122 slots gahapon. O di nindot na kay na. Pakpakan nato ang niantos og palit og slot. Kadakong pasalamat ana. Kamong nag-anniversary, palit mo tag sa kaslat kada usa na antos ing kapadir lisod kayo wa man gani mihapit bugas, sige suway ko no nga hastang inyo ganing bugasan inyong ibaligya haron ipalit inyong slot, hastang imong mga cellphones ipabaligya na lang na haron ipalit og slot. Di ba magantos ka sama sa byuda kadtong giadto ni propeta Elias, ni antos siya og hatag sa iyang katapusang kumkum sa harina. Matod pa niya, human akong pakaon nimo ani, mga matay na misgutom. Ni antos yag hatag, unsa may gibaos sa Ginoo niya. Usa ka tuig kapin, wa mahurot iyang harina og lana. Ang kadtong bata nga dunay 5 ka pan og 2 ka isda, nga miantos paghatag sa tanan ngadto ni Hesus aron ipakaon adtong 5,000 ka tawo, unsa may baos niya. Nabusog pa gyud siya og naulian pa gyud siya 12 ka bukag. Unsa may bungas pagantos ni Kristo sa iyang pagantos og kamatayon sa cross, nahimo siyang Lord of Lords, King of Kings, og nabuntog pa gyud niya ang kamatayon. Grabiha ano? Unsa may bungas pagantos akong pagantos, nawa jud ko'y isod nga kwartas akong bulsa nga akong angkonon nga ako panghatag ra gid nako tanan empty. Karon ako mao'y agianan sa mga millions nga donations para sa kaayuhan sa simbahan. Di ba? Kada kong kalipay ana, pero ako'y gisod sa akong bulsa, mo na kamong mang-donate nga inyong iagi nako, I can assure you to the last centavo magamit gina sa simbahan. Hasta pagani akong stipend, ako pa magani i-donate sa simbahan. Dili ni pagpagarbo, pero di adinhi ang kalipay. Nya gasugod ko ani sa ako mga sharings ninyo dinhi, second year college pa ko, 1984, ako na ning gisugdan. Kargador pa ko ato, maglisod pa kog kaon, maglisod pa mi og pangitag pagkaon, luy ag-asin kasagaran akong sudan, kandila mo akong suga hangtod ni graduate kog college. 1987 graduate kog college. 1984 nag-serve nako sa simbahan. Grade 12 ang akong level ato kung atong i-equate karon sa atong K-12. Grade 12 ko ato. Nanda na sa kong unahona nga di na ko magkupot og kwarta, ang akong tanang kinitaan ako yung ihatag para sa kaayuhan sa uban. Mao nay hangtod karon ako nagipuy-an og dili na ni matuis. Mana siya? Nya unsa may resulta? Tanawa. Unsa may gihatag nako? Gubat, sakit. Mo akong gihatag, kasakit. Tingali kay mogawas man sang akong kayawanon, mo na masakitan sa dosahay pero dali sa kong makabawi. Dali man kayo kana bitang mag-away mo ba nag-asawa? Nya naas inyong hunahuna og kasing-kasing nga andam kang muantos og magpakamatay, na magipanahon nga naitensyon, murag maglalis, mag-away, pero inighuman pila ka minutos, labing dugay pila ka oras, manglingkod ra mo, nya mag-istoryahanay, human mag-uli. Mao sa nay mahitabo sa mga nasod, kung ang matag nasod nga mga leaders andam muantos og magpakamatay para sa kaayuhan sa kalibutan, naa maginang tensyon, naa maginang panaglalis, manglingkod rata ug magsabot-sabot, gidala ang basic goodness, the law of God, the law of good, the law of love. Dinhi sa atong kasing-kasing magkahiusa ra gid ta. Apil na ning ato rong dinhig nasod. Nagsige na ta og gubot kay ning atong salida karon. Nananaw na mo? Alam mo, ninyo. Nagkagubot ba ko? Hasta salida, lalisa. Di ba? Namoy salida nga nindot kay tanan.
Di ba? Nya, mura bag lalis kay tensyonado kayo bahin aning maong salida. Hasta ka na, di ta ka maong mohigugma, di ta ka maong mudawat, di ta ka maong maminaw, mo appreciate ug uban pa diha tungod kay naatay satanas. Ilhana nimo kanang mga reklamador, mga satanas na. Kana bang kusog ay mo reklamo, mga satanas. Kanang kusog ay manaway, mga satanas. Kanang kusog ay mudaot, mga satanas na. Mao na mo ingon si Jesus, pahawa, satanas. Kinsa may mga Ginoo, kusog mo antos, kusog mo pasaylo, kusog makighiusa, kusog nga mo sagup, mudawat sa iyang isig katao. Og maunay kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa mga santo sama ni San Juan Maria Vianney. Na hasta ang musakit niya maayo, iyang gihigugma. Hasta tong magsigig panginsulto niya, iyang gihigugma. Hangtod na hinuon nga magsigi nagdaig niya ang katong gasigig panginsulto niya. Og ato nang buhaton, magantos ta, pero ingnon tas Ginoo, ikaw ang bato, akong tukuron, akong ipiyal ang simbahan diha kanimo. Pero mo ingon ganito, alkansi ta ni, magantos ta ni, ngigagod, unfair man ni. Mo ingon ni Ginoo, pahawa, satanas. Ang imong hunahuna, babag sa kaluwasan, kay hunahuna na sa tao, dili hunahuna sa Dios. Manindog na ta mga dili satanas. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, puno sa pagsalig. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga ang mga grasya nga iyang nadawat gikan sa Dios mapaambit ngadto sa uban pinaagi sa mahigugmaong pagsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga anaa sa pangagamhanan nga ang gugma mudasig kanila sa paghatag sa ilang tinuoray nga serbisyo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga pamilya nga nagkatibulaag nga ang gugma sa Dios mohiusa kanila pagbalik ug mapahugot sa ilang paghigugmaay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagkabingkil nga makakat-o na sa pagpaubos, sa ingon matuman nila ang sugo ni Kristo sa paghigugmaay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdon, tsufilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga ang grasya sa Dios mahatod kanila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, gitudluan mo kami sa paghigugmaay. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaygon ka, Diyos, Ama ang langit nun, lingga sa dapat
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Maria Vianney, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Juan Maria Vianney, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, ngakong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Maria Vianney. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa tinuod nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni siya kung ang atong hunahuna o kasing-kasing mahimo na giyong hunahuna o kasing-kasing sa Ginoo. Magsunod sa balaod sa gugma, pag-antos o pag-alagad sa atong isig katao. Salamat sa mga naihuna-huna sa Ginoo nga may padayon paghatag nato sa ilang suporta. So sa ako nang gikaingon kagahapon halinan tag 122 kaslat sa atong DOPS. Unya ang ato rong total nga halin 494, ang kuwang ang palitonon pa 54,506. Atong pakpakan ang namalit, no? Excited ba ako kanus ani mahurot ang atong mga slots? Excited mo? Nagtanaw ko ba mahurot ba ka ni kahalin? No? Pero excited kung mahurot ni kahalin. Malingaw ko ba magunahuna? Narana ninyo mo, excited sad mo. Pero pulos kita mo antos, niya mamalit. Inig anniversary gitingali nako karong Sabado. Mo na may akong ika 3 years din his atong parokya kay August 6 man ko adto ni anhi. So karong Sabado makuha na sad ko. Tulo na ko katuig. Oh, excited ko eh. Basta mahurot ni kahalin karong Sabado, no? Isip, gasa ba ninyo ba sa akong ikatulo katuig na dining pagka-Paris priest? Ambot, nalipay ba mo sa akong tulo katuig? Palit. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma,
kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.